Kanang itong history nga ginaingon nila nga kanang nakasulat sa Job 8 verse 8 nga nakaingon diya si Job, read the history and see. Klaro lang nato na higala kung unsa na kasaysayan ang gipasabot ni Job diha. Kung imo nang basahon, kasaysayan na sa iyahang mga katigulangan ang ipabasa dira. Dili na kasaysayan nga mga sinulat na sa mga ordinaryong tao karon sa atong kapanahunan. Kung dili kasaysayan na sa iyahang mga katigulangan. Like for example, kasaysayan ni Isaac, Jacob, ni Abraham ug ni Moses, mo na gipasabot dira nga ilahang kasaysayan, dili kay kasaysayan nga mga minugnag tao lang nga ordinaryo karon. What? Ha? Mo na gipasabot ni Job diha igala igsoon. Base gyapon na kasaysayan nga base gyapon sa Biblia, dili gawas sa Biblia. Ha? Kay tan-awa ganiha ang atong Ginoo sa time nga siya nisulod sa simbahan sa usa ka adlaw nga ipapahulay, nagbasa siya og kasaysayan nga kinsa sinulat ni propeta Isaias. O si Mateo, nasa panagna sa Mateo 24 verse 37 nga pag abot daw sa anak sa tao, which is ang anak sa tao nagrepresent sa atong buhing Dios nga mga si Ginoong Kristo, mahisama daw sa nahitabo sa kapanahunan ni Noe. So asa gi-refer Mateo ang mahitabo sa atong katapusang panahon karon sa second coming sa atong Ginoo, sama sa nahitabo sa panahon ni Noe ang mahitabo daw. So ang mga kasaysayan nga ilang gina-refer, ang kasaysayan nga ilang ginakuan og mga pag-compare, kasaysayan based sa Biblia, dili gawas Biblia, ingana na siya igala. So Naluoy ko sa panabot ading usa ka sulpot nga naghatag-hatag og komento concerning sa Job chapter 8 verse 8. Actually, ang iyang gi-present half truth kumbaga. Number one, tama magudpod nga sa panahon ni Job wa pay mga encyclopedia. Wala pay tawag ining mga historical book sama sa atoa nga karon nga panahon tungod kay dili pa man ingon ana ka-advance ang ilang technology sa ilahang panahon. Pero ang point, si Job, na existido ang lista og tawag ining mga asoy may tungod sa ilahang gitawag og mga katigulangan. Unya, unsa man matawag nimo ana, di ba? History na. Di ba? Wala nang nalapit sa mga standard books. Ngano man kasi ilang panahon dili man question sa ilaha. Dili man pareha karon pati history books inyo pang tawag ini question sa ilaha, dili man ingon ana. Unya paghatag og prueba sa ilaha nga naa sila connection dito sa ilang mga katigulungan, siyempre magtan-aw sila sa ilahang genealogy. Kumbaga, di ba? Sa ilahang tawag ining laray, sa ilahang mga kadugo-dugan o si mga nanghitabuan ng kaniabto. History man na. Kay records of past event man na. Kung nga tag-history man gud, wala lang kaya nag-focus diha sa makita na itong mga libro, kundi mga records of the past events. Ang point, allow or gialaw sa balaang kasulatan o giuyunan sa Ginoong Dios nga pwede tang mukutlo og kasaysayan regardless kung unsang klaseng libruhan na imong gikutlo. Ang point, kinahanglan tag magkutlog kasaysayan para ato ang matrace nato ang origin kung asa ni gikan. So kung nahitabo na kang Job kaniadto nga mag-quote sila og history sa ilahang mga katigulangan, so unsa na karon? Di ba ang simbahang Katolika kinahanglan nimo i-trace ang iyang history? Nya asa man ka mangitag history? Diya sa inyong chismis. Na pa inyong palusot nga kinahanglan sa history dapat tawag ining biblical. Ngano sa panahon din ni Job na ni Biblia? Nakana nga panahon, ang ilang libro nga panahon sa panahon ni Job ang Pentateuch. Sa ilahang gitawag og panahon unya. History din ng Pentateuch. Yung bahaga yun, oy. Basta lang, wala kong ingon ba nga makaluluoy, ingon anang klaseng panabot. Kung atuan ng tuuhan, makaluluoy. Number 2, kanang gi-quote nimo sa gitawag og New Testament, naghimo lang man ang Ginoong Jesucristo og comparison ana. Nga mamahitabo, nga mamahimo, nga sama sa mahitabo sa panahon ni Noe. O, nag-quote na po sa history. Kung kana nga history, buti pasabot. Iyan ang gidetalye sa iyang mga apostol, pero wak detalyiha. Diha sa iyahang gitawag og pagsulti. So, buti pasabot, dili di ay dautan ang pag-quote og history regardless kung asa niya nag-quote, provided nga dapat records na of the past events. Muna gihimo sa Katoliko. Nagbasa mig Biblia niya, di man mamutuo, so nag-quote mi og tawag ining kasaysayan. Di para makita nga tama ang amo ang interpretation. Dili opinion, dili pareha ninyo nga opinion. Magpalusot pagid mo. Ayo, di na to pwede ba nga linglahon ang mga tao ba pinaagian ng palusot? Palusot man gud na.
So ang point din na ang Biblia nitugot nga magbasa ka og history. Dili history. O sa history nag-ingon na kanang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao nang gipunting diya sa Biblia. O biblical based gihapon. Diklaro lang kung unsang iglesia ha. Kanang maong tawag ining gitukod ni Kristo nga Iglesia St. Matthew chapter 16 verse 18. Giklaro lang sa kasaysayan nga mo nang Iglesia Katolika Apostolika Romana. O yun naman din mo, nga wala gibawal. Kapag ka man, magsige pa mong reklamo. Or hadlok lang nga maghagyod mo. Nga mo ko ito historic, ilhan na or mabangka mo sa inyong butbut ang kanang inyong sikta, gitukod lagkano. Di ba? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.